Posibleng gipahimangnuan sa otoridad ang mga driver nga siguroong kondisyon ang kaugalingon sa dili pa mumanehog sakyanan. Kay sagad kining hinungdan sa mga disgrasya nga natala sa Talisay City. Ug karong bag-o lang duha niini ang nakulikam. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May ang kanunay mag-amping yun ang kanunay kun hugot nga pahimangno sa otoridad ilabi na sa City Toda ngadto sa mga driver ilabi na ning holiday season. Nahulikam sa Talisay City Command Center ang pagkasaghid sa motorsiklo sa kilid sa patrol car sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City Toda pasado las 5 Martes sa hapon o bispera sa Pasko. Makita ang hawa ng daan sa Cebu South Coastal Road pa northbound, duol sa eskina sa Calmar Street. Nihunong ang patrol car sa City Toda, gisakaan duha kaligid ni ini sa sidewalk aron sa pagsiguro sa ilang pagpadaplin. Apan kining motorista nga may duha ka mga angkas misubay sa pidpid ug midasmag na hinuon sa driver's side sa pultahan. Miangkon ang driver nga gikan siyang mitambong og party og nakainom matud pa kini og ilimnong makahubog. Nakaangkon lang og minor damage ang ato ang patrol. Unya human giisyuhan ang katong driver. Unya during sa amo ang panag-istorya sa maong driver, nawa lang gid kuno siya kadiyot sa iyang hunahuna pag-drive kay nakainom siya gikan nga nitambong og usa ka party unya uban pa gyud ang iyang anak. Gipasaylo ra hinuon sa City Toda human kini mapaobsanong nangayo og pasaylo. Samtang sa laing disgrasya nga nahulikam, makita sa kuha sa CCTV sa Talisay City Command Center nga naka-stop signal na ang traffic light diha sa may Dan in Bacalso pa northbound. Ug tungod niini mihunong ang motorsiklo. Apan ang multicab nga di pasaruan nga nagsunod niini midasmag sa naghunong nga motorsiklo. Mayong pagkatumba sa motorsiklo uban na sa driver ug sa angkas niini. May nalang nga minor injury ra ang naangkon sa nagsakay sa motorsiklo ug nakasettle ra sila ang driver sa motorsiklo ug sa multicab. Labi na gid karon nga nagsingabot kining bag-ong tuig ato lang likayan ang pag-drive labi na gid og makainom. Unya atong isubli sad sa pagpahibaw sa tong mga kaigsuonan nga kung mag-drive ang galing ta labi na gid og hapit na alas 12 ng gabi kinahanglan igong pag-amping sa pagmaneho kay di ginato malikayan nga doon nagyoy mga sipat simbako unya og dunay mga pabuto nga ipanglabay diha sa daan. Samtang 18 ka mga tawo usab ang naangol human malimbuad ang multicab pick-up nga ilang gisakyan pasado las 4 gahapon sa hapon adlang Pasko sa National Highway sa Sitio Ulagang, Barangay Bulinawan sa Dakbayan sa Karkar. Sa pakisusi sa Karkar City Police nga padung sa norte ang multicab pick-up, din kadaghanan sa sakay niini anaa sa cargo bed sa likod sa sakyanan. Gayong nawadan og control ang driver sa gimanihong multicab. Mitipas kini sa pikas nga lane og natumba patakilid og nasaghiran niini ang gikasugat nga auto. Padayon pa nga gisubay sa Karkar City Police kun nganong nawad-an og control ang driver sa gimanihong multicab. Ang driver ang padayon pa usab nga naa sa tambalanan. Samtang may nining patungura sa tunay matangan karon atubangan sa Cebu Provincial Capital kining Dan Osmeña Boulevard conjunction kini siya sa Dan Osmeña Boulevard ug sa N. Escario Street atong makita karon nga sukwa hinay-hinay na siya nga ni huot andagan sa trapiko pero kung sukwahi sa mga naandan nga adlaw kon matawag natog regular days nga kining lugar gyud mingon tag bumper to bumper andagan alang karong adlaw karong orasa luag-luag ra andagan sa trapiko sukwahi sa mga naandang adlaw hinungdan nga alang sa tuang mga biyahero diha labi na ang buot pang mo laag dinhi dapit sa uptown area ilabi na dinhi sa capital area diin makita usab nato ang maanindot nila nga dayan-dayan mamahimo gyud kaayo sila nga makapari pa dinhing dapita especially nga gialaw ra usab nga makasud dinhing dapita sa may atubangan nga bahin sa Cebu Provincial Capital ang mga gusto mo duaw dinhing dapita especially na nga maanindot kayo ang ilahang Christmas decorations ang ilang Christmas lights instagrammable kayo dinhing dapita so makaagni kini alang sa mga bisita nato so mamahimo kay especially nga dili kayo traffic nung karong panahon na so ato lang pahimangno sa tuang mga biyahedor o sa tuang mga na nagmaneho sa sakyanan nga defensive driving lang gyud og drive safely. May daghang salamat Fem Marie Dumabo.